Usa ka suruyanan sa Pulumulok South Cotabato ang ginadayo karon. Gumikan sa kapresko sa hangin ug bugnaw nga sapa. Gibalibutan sab kini og dagha mga punuan sa kawayan ug mga kahoy. Sa mga nature lovers din ha, tara, ato kining suruyon pinaagi nining report. Limpyo og presko nga hangin, bugnaw nga tubig sa sapa, ug hilom nga palibot. Perfect alang sa buot mag-chill with Mother Nature. Kini ang musugat kanimo niining lugara sa Purok 5 Dam sa Barangay Landan, Pulumulok South, Cotabato. A few minutes away lang gikan sa sentro sa Pulumulok. Gipalibutan kini og kapin 8,000 ka maklase-klaseng punuan sa kawayan ug mga kahoy. Nga niadtong 2009 pa gisugdan og tanom sa pamilya sa labit. Niadtong March 2024 lang giablihan sa publiko ang maong suruyanan. Tambayan lang daw unta sa pamilya ang lugar kaniadto. Apan nakadesisyon sila nga ablihan kini sa publiko sanglit daghan na ang nagadayo dinhi. Gumikan sa kanindot sa lugar ug daghan sab ang mga ligo labi na matag weekend. Among naabdan kining magbarkada nga sila Maria ug Michelle nga nagchill sa lugar kauban ng ilang mga barkada. Nang nindot siya niya, makarelax ka o imuhang, kung gusto niyo makahuna-huna o mga nindot, so makarelax ka din nga dapit niya, isa pa, bugnaw kay ang tubig, niya, ma-fresh food ka ayon niya, kanang hilumpod siya. Worth it ang kalayo, so pag maka-visit mo diri a bugnaw ang tubig, and ma-lessen ang imong mahuna-huna problema. Kamatiktan sab nga halos tanang mga gamit sa lugar, gama sa kawayan, gikan sa mga lamesa, mga bangko, hangtod sa cottages. Bisan mga kutsara, tinidor, luwag, ingon man baso o plato, gama sa kawayan. Laraw sa tag-iyang nga maminusan ang paggamit og disposable og plastic materials ug paagi sab nila kini sa pagpreserba sa kinaiyahan, pinaagi sab sa tabang sa DTI ug usa ka pribadong organisasyon. Ang amo ang ginapromote diri nga suruyanan is po ang about sa pagmahal sa kalikasan. Magtanong jud ta og kawayan o dili mga kahoy kay para aning welfare shade na to para pag-abot sa panahon ang ato ang mga future nga mga kaapuhan makita pa jud nila. Sa karon sila una ang nangunay og himo sa mga produkto apan naglaom sila nga pinaagi niini makahatag sila og oportunidad upang inabuhian sa mga residente sa lugar. Nagabaligya sab sila og mga similya sa nagkadaiyang variety sa bamboo trees. Katong walay mga trabaho jud nga mga tao, matagaan sila og mga income po nila nga ginagmay. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.